kwan. Live? Sa live? Sa ngalan na ni? Tumuga. Dili lagi. Okay lang. Gino. Ya, tiga tingit-tingit. Bukan pinisignal siya. Ito, sarap. Sige. Hi. Ay, manggila. Maki ani hulang na maki. Hindi ko sabi ko rin na. Ahe. Maira may signal din ay mo. Tuloy ay. Iray signal. Isya. Nag-live ni. Pag-live ba? Di ba naka-live? Sum. Wala mang gudo mo. Depende pa mo na cellphone ni Ditchong. Okay, ganda. Live na lang ta. Pwede. Sir proof sa ako. Yan na gani. Just no. Bye. Nabig balon.